So what's up mga guys? Ako yung challenge sa kuang magandang dilag ron guys. Ako sa kuang guys inom pa siya og water district. So karon guys, lang. Asagod lang. Ako yung challenge mo ba? Ako yung challenge mo ba? Sarang pud na. So magkuha tayong sapatos guys. Pina itong palpal sa iyang kamot guys. Pag muana na siya sa kwarta, pakon na yun nato. Guys, so ako ang kuhan niya, iyahan na ni guys. Huwag kuhan na niya. Iyahan na dahil ni. Kumukuha na ko ning kwarta, kuha na ni. Oh. Sige, so ngayon, bantay ka. Okay. Yeah, oh. Sige, start. Okay, ang saan Pag muana pa sa kwarta, ulito dahil mo. Dito, tago, dito. Ayaw, paglili. Yan, ano. na. Tingnan na to. Pas-pas ha? Hindi na, ready po. 1, 2, 3. 1, 2. Ay, masih kusog kayo na! Iwala ka. Pagsipag ba na? Kasi wala usap ka na. Oh! 50. Okay. Yeah. Nagwa, dahil gana lang ah. Ay, puli-puli nung gudto. Ay, maglilig maayo. Ha? Sa pagkabalo na ko. Okay. Nakakuha na ko guys. Okay. Pabutang na, sabi. So, kuha na yun ha? Wala na? Kaya pa, ito kayo. Tigas-tigas ka. Gigi. Iladog ko. Pag... Kasan kayo? Oo. Ay, paglangkaw. Hindi na, yung lantaw. Kuha na guys, kamot. Ahira guys! Ang doon sa kinig! Sabi ko kwarta na na eh! Ano? Gatae na nga. Sabi ko kwarta na! Ulo pa na ito? Ito... Karon siya na po akong padakpon ani nga kwarta guys. Susulayan na to guys, upaspas na siya kamot. Paspas ang kamot tayo, Lili ha? Okay. Okay, paspas. Okay. Paspas ba? Pero 1 point. Pagka ng kamot. Pero ikaw, gatae yung gamot. Okay. Iha? Paspas ha? Okay. Sige. Ano? Abis ha? Bye. Paspas ha? Okay. Butay ha? Paspas ha?